back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? Himuon ko di mong pahungawanan sa kainit si mong lawas. No. Di kinahanglan nga moabot ta ng napita, Phoebe. Ug wa usab sa kong plano nga magluib sa kong asawa. Now you're making me more confused. Unsa ba gyud? Himuon ko ni mong kabit pero wa tay physical nga attachment? Unsa ba ni ko? Display? Exactly. Unsa? I want you to pretend as my mistress. You what? Phoebe, please. Wait. Nahibaw ka mas imong gipanulti, Jeric? Do you even know? Sa mamahimo ni ining consequences, if ever mo sugot ko si gusto ni mo mahitabo? Hey! Dibaw ko. Then! Kung nahibaw ka, dan nga nung ako mangyod. Knowing nga may pagbati ko ni mo kani adto. Unsa naman niya ikasulti ni Abi? Naguna-una ka ba sa bation si imong asawa? Kung mahibaw siya nga kabit ko ni mo? Pero dili tinuod. Bisa na! Unsa may bation si imong asawa? Kana ang gusto na ko maseran. Kung unsay iyang bation, kung mahibaw siya nga may relasyon tanwa. What? Jeric! Gusto kong mahibaw ug makita ang iyang reaksyon. Kung baliwa balanggi ko niya. Kung magsilos ba siya. Kung... What if himuon niyang kahigayunan aron biyaan ka? Unsa? What if opposite ang imuhang gi-expect? Ang imong gi-expect nga reaksyon nga imo makuha gikan niya. Nga imbis nga masuko siya o magselos, mas ikalipay na hinuon niya o himuon niyang kahigayunan aron biyaan ka. Oh, My God. Think about it, Jeric. It's too risky. Mao na. Dali magugkag desisyon. Dili lagi mo desisyon kung naa ka sa kasuko. Tada. Mamalig na ta sa tong agi. Iangin pa man kuno mas imong kabuang oy. Manakay na tagbalik sa sakyanan. Hey, Jerry! Anong kikakus ko ni mo? bisan pa sa tanan mong gipanulti. I wanna take the risk. Jerry! Please, bear with me. Niya na ta. Alina nay. Tabangin ako guyod ini. Buta. Hanggaw. Teba, o sa magining inyong gidadaan akong depita, abay. Nga bang kinahanglan pa manggid nga may pa blindfold pa manggid? Ay, kuan. Ay lago pagsig tabi god. Basta salig lang namo ni nanay nimo. Ha? Salig lang. Ayaw lang, salig lang. Nga dili ka mapandul. Way ka pandulan din eh. Kahagbungan no na. Marcelino, huy, Uy, unsa man ay? Unsa man? mao na gyud ning dapita. Sigurado ka? Nigaw man lagi. Mao lagi ni. Kini. Manood na ta din ni. Kadit lang abay ha. Kadit lang. Ngit-ngit mang kaayo lagi. Ngano di ay? Oh, nganong nahilo man mong duha nay? May mo ba kaunin akong blindfold ninyo na ako? Sakita na sa mata eh. Excuse me, sir. What's yung gibuhat diya? Iha. Wa pa malagi gihapon maabot sila si Andy. Hain man dahil sila. Taod-taod datang nagpaabot nila. Ni ano ka to sila, Lola? Let's just wait, okay?
Sigurado nga maugid ni Marcelino ha. Kay kung dili ihagbong tagyo kag gikas ubos pa imong taas. Ayaw na eh. Isura na eh. Ali, isura na. Ihagbong ko na ko pa yung ustaan sa nanay mo. Kupot lang gina, kupot. Mao ni gini. Abay. Kunit, kupot. Sakita na sa kong mata, eh. Lisod nga, way makita. Kuhaon ko na ning akong blindfold, ha? Ay, salagi! Ikaw, ngablis ako ha? Ngablis ako. Surprise! Surprise! Ingnan ka! Na-surprise pa! Na-surprise! Sana di mo! Baby! Surprise! Nga na naka-blindfold man ka. Akong gi-blindfold! What? Ang pipi, ako na ikuha. There you go. Pagkamay. Congratulations, babe. Andy! Congratulations! Salamat. Dana, Surprise? wa ko I know. Come on. Ipaila-ila ta ka sa mga business partners ni Lola nga. Gi-invite na mo din karon and some high-ranking officials sa kumpanya. Dali na. Dana, wait. Come na. Lola, come. Yeah. Nana ko, magsunod ko ninyo. Nayabag ka? Katawa ka ba niya? Ito din nagibiyaan tanila nay. Kung sa manay, sa may una-una mo. Hindi siguro isunod nila no? Sunod ka tanila nay. Dili. Ha? Wa man lang gani una ko ipaila-ila sa iyang apuhan. Una pa niya guruya palayo ang akong anak. Anay, nay, dirito nay. Pahilunas na din eh. Padapli lang ta. Aron, di makita sa uban ang atong ngungit ba? Dako na ba kay kagungit na? Daplin pero, duol tas ka na kang kuhaan ng pagkaon ha? Ay, mura og wa mata maangay din ni Marcelino. Ha? Aksyon man hinoong kugmahay nga miuban ko. Sibakuta! Nangay sa doy! Masabayan na sa sign nga tiguang nanay. Kanang dali na kayo tang kanang mahiubos, mamahiubos. Dali na kayo muna. Unsa? Kanang daling mahiubos. Ikaw kuno'y biyaan laglahos. Ganahan ba ka, anak? Wala lagi to sa huna-huna kay Tina, nay. Nadasa, ka namang gitawag ko kanang excitement! Nadabang! Excitement! Na-excite siya. Ano na hinungdan nga, ang mahinungdan ay ang mahalaga. Ang importante, nga naidagang kaon. Kita ka na? Naidag ko kay Kik. Mura magkasal. Napay, laing mga gagmay nga naas na misa. Unya ang mga sudan, grabe kadagan. Ala, nagpangamay pa ang litson. Ala, nagpangamay. Wa ko'y labot. Wa ko gutuma. Weh! Tanawa? Mura kong nakadungog. Mura kong biniguok imong tiyan ay. O saan ito nay? May protesta malagyan imong tiyan. Kusog man kayong binaguok. Pati kusog na wag yung takabati. Traidor nga tiyan. Hi! Uy, do. Ang lula ni Dina nay. Hi, ma'am. Oh, no. Ayun na pag-ma'am na ako. Ikaw ang inahan ni Andy, dili ba? Oo, ma'am. Ako na si Conchita, ang lula ni Dana. Masingpod, ma'am. Inahan ni Andy. Pasensya ka na, nga nabiyaan mo ka kanina. Excited lang kayong akong apo nga ipaila-ila ang imuhang anak sa uban namang mga kaila. You know, proud kayo nga akong apo sa nakabot karon sa imong anak. Salamat, ma'am. Conchita na lang, masing. Ay, maikog man ta, ma'am. Oh no, don't. Ayaw ka ikog. Sama ninyo, I am just an ordinary person. Ay, wait. May bago lang kami abot nga bisita. Ako na tagbuon, ha? Please, kamo na mag-igo. Ayaw ka mo kaikog kay party kini sa imong anak. Ay, salamat. I need to go. Excuse me.
You in. Tada, ano ka di mo tubay? Unsa na, nay? Unsa na? Unsa na, Kamaayo nay? di ay og batasan sa apuhan ni Dana. Nya, iubos pa ka diha. Nya, nalimtan ka. Nya, unsa na? Ha? Pao ka? Diya sa kanay, ha? May kuhaon sa ko. Uy, tay pa, uy, asa ba ka? Uban ko. Ikaw biyain din ay kay mauwaw ko. Di ba ka kamukaon? Diya lang ka. Magkuha mo ko pagkaon. Lingkod lang ka diha. Sit down. Unsa? Kuha ikog apil, ha? Lo! Di ko'y! Siguro, kuhay mo. Yay na plato. Way batasan. No, I'm good. Of course, Mr. Benedict. He will be one of our assets kung ma-hire na natin si Andy in our company. Oh, well, what can I say? Nagtap sa board, so he must be good. Oh, that I am sure. Excuse na ni mo ha. Dulo na namo si Lola. Mr. Lincoln is here. Please enjoy. Babe? Wa kay tingog-tingog. Nagsige ka kag panlingi. Sila si Nanay o Marcelino pa ang imong gipangita. Ay, nari sila Nagkuha og pagkaon. Gigutom ka na ba? Duulon taon na si Lola ha. Ipaila-ila taon na ka ni Mr. Lincoln. Come? Babe, may lain ka pa bang gipangita? Si Abigail. Ha? Muani ba siya? Uban ba ang bata? Unsang oras sa si Muani? She's not coming. Ha? Dili? Dili siya invited. Unsa? Kun mao. Unsay kapuslanan ining maong party kunwa siya. Dina. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!